darusal, ang pulong sa Diyos, patalinghugan ka, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawatan. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan, gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawatan. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawatan. Ang saad niya may ganting madawatan. Okay, maayong Domingo sa buntag kanatong tanan among mga suki o mga pinalangga ng mga tigpaminaw dinhi sa Tulumanon. Kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og bubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga, pagadumalahon kini sa inyong mahigala Brother Levi Claves o Brother John Dihato. So ang tanan amo nga gina-welcome niini nga tulumanon kini ang maayong balita. Okay, sa pagpadayon sunahan mga higala, maminaw ta og mga awit, no? Aron makapamalandong ta mahitungod sa ato nga pagpangalagad ngadto sa Ginoo. So diyang awit nga atong gidalin. Moabot pa ang problema.
Okay, padayon ta higala sa pagtunol nga na kanyo og mga mainiton pagpangumusta. So kumusta no sa atong tanan nga mga listeners kutob sa naminaw karon. Kanya tanan nato mga viewers sa Facebook ato sang gina-welcome ang tanan sa bisan diin nga part sa kalibutan karon nananaw mo sa atong nga programa. So welcome. Welcome o niya amo sang welcome yung participation karon buntaga. Pwede mo makapadala higalag mga morning greetings or birthday greetings or uban pa ato nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ato ding pangumusta atong tanan nga mga listener diha sa Negros. Kumusta no ang tanang taga Negros Oriental o tanang taga Negros Occidental. Kutob sa naabot diha sa atong broadcast karon atong gina-welcome. Mainguman sa nato dihang mga viewers no sa Facebook. Atong gina-welcome ang tanan. Mga suki sa nato nga mga viewers diri sa Masbate. So good morning sa tanang taga Masbate nga always nagalantaw sa ato nga program. O niya atong tanan nga mga viewers o mga listeners diha sa Biliran Province. Niya kumusta sad ang tanang taga probinsya sa Leyte atong mga kaigsunan diyang mga kahigalaan nga always nagasunod, nagapaminaw og naglantaw sa ato nga programa, sa ato nga live sa Facebook, ato nga gina-welcome ang tanan. Aniya gipasalamatan sa nato ato mga kahigalaan diya nga nagamit og mga sound system. So thank you kaayo. Aniya gani atong pasalamatan sad sila si Sister Nati Incenso, Diaz Biliaba, sila sa Ma'am Christian Novela sa ilang mga sound system. Siguro aduna pay uban diha nga nagagamit og mga lanog nga mga sound system. So kamong tanan mga pinalangga namo nga mga tigpaminaw, atong mga pinalangga namo nga kanunay nag-follow sa atong nga program, kinasing-kasing mo namong gina-welcome. Atong tanan nga mga listeners o mga viewers diha sa Leyte no, mayong buntag sa tanan nga taga Camotes Island no, mayong buntag sa taga Camotes. Atong gipasalamatan sila si Brother Tato Sotelo sa iyang trumpa diha nga nagalanog-lanog kanunay diha sa Lower Kagkagan. So tanang taga Camotes, welcome atong mga suki nga mga tigpaminaw sab diri sa Islas Bantayan, mga viewers nato sa atong live. Ato nga gina-welcome ang tanang taga Madridejos, tanan nga taga Bantayan o tanan nga taga Santa Fe no, maayong buntag din yung tanan. O niya atong pasalamatan sila si Brother William Tadlas sa ilang mga sound system, sila si Brother Cotijo, good morning. O niya si Brother Losernas Food, ato sang kipasalamatan. Niya si Brother Jeremiah humula diha sa NHA no, salamat pod kanunay sa always inyong pagsunod sa bisan diin diha sa isla sa Bantayan og sa mga kaislahan nga sakop sa Islas Bantayan. Ato nga gina-welcome ang tanan. Atong pasalamatan sa ning buntaga atong makahigalaan diha sa Islas ng Tagaan nga always nagapaminaw diha sa isla sa Kinatarkan o niya drisad sa isla Sibitngel, Malapascua Island o Carnasa. Kamong tanan diha among mga pinalangga nga mga tigpaminaw, welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, pwede na mong makapadangat higalag mga mensahe diri sa ato nga programa no. Okay, ato sad nga ginapangumusta karon ang atong tanan nga mga kahigalaan nga mga suki naton tigpaminaw dinhi sa Mainland Cebu no. Kumusta mon tanan? Aniya manghinaot mi karon buntaga na amo karon nagapaminaw, nagasunod unya kung naamoy mga importanteng mga messages ipadangat didri higala kay karong taod-taod ato na nga pagabasahon no. Unya alang di ay sa tanan nato nga mga viewers, mga nag-follow kanos tong Facebook, unya tanan ninyo diha nga naminaw karon, palihog atong i-share no ang atong programa ngadto sa mga friend para nga daghan ang ma-blessed daghan ang ma-blessed ba sa pagpaminaw sa
pulong sa Ginoo. Madawat nato ang blessing sa gikan sa Ginoo. Okay, atong mga kahigalaan din sa mainland Cebu. Kutob na abot din nila binas mga tumoy sa mga kabukiran bisan sa mga lagyong lugar nga makuha ning atong programa. Sama diha sa Magsaysay, Balanban, diha sa mga kabukirang barangay sa Tuburan, diha sa Tabuylan, ato nga gina-welcome ang tanan. O niya, kumusta di ang tanang taga Tabuylan nga always naminaw, labi na diha sa Olivo, diha sa Dalid, o niya diha sa Kalumbangan, o niya bisan pa man diri sa Gimpilakan. Good morning ninyong tanan. Good morning po ni Brother Maning Masbang, bro, may buntag nimo. Og sa imong family. Ngato na brother Pipe Orsabia, good morning bro. O niya, ngato sad sa mga pamilyas, mga pikit-pikit diha sa dinha sa Gimpilakan, mga Tirana family. Ngato sa mga pamilyas, mga Golbin, mga pamilyas, mga Yunting, tanan diha no, mga Samson family. Welcome o niya, ngato sa mga Villamor family. Good morning lang Brother Rolando Villamor. O niya nila ni Brother Amay Pitogo, bro. May buntag ni uban siyong family. Niya, atusan ni Brother Rodrigo Villamor. Atusang itunol ang pagpasalamat sa ka Brother Rodrigo sa iyang lanog nga sound system diya sa San Jose. May buntag sa tanan taga San Jose nga naminaw. O niya dito ta mga higala sa Katmon. May isang buntag des panalipan, no? Labi na lang Brother Mario Alquizar, uban sakop siyang family. Good morning yan tanan. Kanya mga suki na to nga nagsunod sa atong programa diya sa Santikan, sakop ya po na sa kabukirang barangay na sa Katmon. Diya sa Agsuaw, Katmon, diya sa Bungyas, labi na sa mga komendador family diya. O niya, tanan nga mga kahigalaan na to nga naugsunod diyan dapitas Katmon, bisan pa man diri sa Sugod. O sa mga kabukirang barangay sa Sugod, kamong tanan diya, welcome sa ato nga programa. Ato sa mga pinalangga nga mga ating paminaw diri sa Bourbon, sa poblasyon Bourbon, diha sa Lao, o niya, kumusta sad ang tanan taga Bundo, Bourbon, niya, kumusta atong home division diha sa Bourbon, maimbuntag ng tanan, no? Labi na diya sa mga Orsal family, mga pamilya diya sa mga Morelio, o uban pa nato dihang mga kaigsuunan o mga kahigalaan, welcome sa ato nga programa. O niya dito ta mga higala sa Tabugon, ato sang gipangumusta ang tanan taga Tabugon. Kumusta na ng Brother John Lubitania diya, iyang family, nila ni Sister Remedios and family, nila ni Sister Delma and family. Maayong buntag yung tanan nga taga lungsod sa Tabugon. O niya, makabukirang barangay, di nagapaminaw kamo mga higala. Welcome kamo sa ato nga programa. Niya, kumusta di ang tanan taga Managasi, Tabugon, no? Ngadtos mga Elarcusa family, mga Romagos diya family. Niya, kumusta sad ang mga pamilyas, mga Saladaga diya. Niya, ngadto po nila sa mga Nano family. O kang Sister Erenia Soliano. Good morning yung tanan, na mga silingan diyang naminaw. Niya, kumusta mga Jordan family sab diri sa Lamak. Tanan nga mga tigpaminaw diya sa Ilihan, diya sa Kandangas, o diri sa Sitio Mahayahay o sa Tagaytay. Atong ginawelcome ang tanan. O atong pasalamatan si Brother Bean Estor sa iyang trumpa diya naglanog-lanog. Niya, kumusta ang mga Maluluyon family nga kanunay nagapaminaw. O niya lang Brother Jumel Rosasinia, bro, may buntag nimo oban sa imong family. O niya diya sa Eden, Eden daghan-daghan na diyang naminaw atong mga buutan o pinalangga nga mga kaigsuonan, no, diya sa Eden Care Group. So maayong buntag yung tanan. O niya, kumusta ang mga Alikos family, ngadtos mga pamilya sa mga Agwa, mga pamilyas, mga Arogante, mga Risoor family. Kumusta sad ang mga pamilyas, mga Coralde, ngadto sa mga Dimapi family, mga Alcuntin family, maayong buntag, mga Fuentes, ngadto sad sa mga Busutros family. O niya, may isang buntag sa atong mga kaigsunan diya sa Upper Kaduan.
ngadto nila ni Brother Marcelo Veronas uban siyang family. Mga silingan diya no ngadto sa Brother sa mga tirana diya family atong gina-welcome sa atong programa. Tanan nga naminaw usab diha sa Libho, labi na diya sa ibabaw sa Libho. Diha sa Home Division, maibuntag ng pasalamatan dahil nato ang sound system nila ni Sister Linda Kamay, no? Ilang trumpa nga kanunay nagtingog, naglanog-lanog, o niya diripod sa atbang pod sa Little Hells. Naapod kang Brother Nelson Bersero, tulog na ka trumpa, o niya mga kaigsunan na to, makahigalaan diya nga naminaw, kutob sa naabot sa tingog sa trumpa. Kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome din sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, padayon ta higala sa paghatod nga na kaninyo sa mga pangumusta. So atong pangumusta sa atong mga silingan diri sa Mabuli, no? Kumusta ang tanang taga Mabuli nga always naga paminaw sa ato nga programa. Kumusta diyan lang Brother Junior diya, klabis sila ni Sister PB, aniya ngadto sa Sister Bina diya, uban siyang family. Aniya, good morning sad nila ni Sister Mercy Sumalinog, uban ni dong sincere lang family. Nila ni Rizal diya, nga always nagasunod, nagapaminaw, nila ni dong Totron diya, Ilanan, iyang family. Aniya, kumusta sad ngadto sa mga pamilya sa mga Gutierrez, nila ni Brad Felipe, Rosemary Gutierrez, o niya nga to si Espinosa family, bisan pa man sa mga pamilya sa mga Saga, mga Abayon family, mga April family. Niya, kumusta sa pamilya nila ni Sister Chari de la Cruz Nugas, uban sa Tuok family. Good morning. O niya, nga to nila Sister Emilia Abayon. Good morning. Nila ni Brother Eric Sinoy, oban siyang Tibok family. Good morning sa nila ni Brother Roy Sayod og iyang family. Nila Brother Turo Maglasang, kauban ni Dailing, nila ni Vanessa, ilang sakop sa family. Tanan diha kaninyong naminaw sa Mabulino ato mga silinganan. Kinasing-kasing mo namong gina-welcome. O niya, good morning sad nila ni Brother nila ni Plising diha, no? Plising Maglasang uban sa Tiok family. Aniya, may buntag sad sa atong mga tigpaminaw diri sa Kanagahan. Ato sang gipangumustag pasalamatan naton tangan taga Kanagahan nga always naminaw sa mga lanog sa trumpan ng Brad Bernie Katakis na ni Christian Bistar o ni Brother Ani Priscilias, no? May buntag niyong tanan. Mga higala, may siyang buntag atong naasa mga higalan tong nagpaminawan diri sa diris Kinawahan. Tanan nga taga Kinawahan, welcome sa ato nga programa. Aniya, nga to ng Brother Jojo, kaayon bro, may buntag nimo. Esther Maridil, Arnel, nila ni tanan na lang kanyo diha naminaw. Welcome, mga tigpaminaw nato diri sab sa Lambusan, ngadto sa mga Frasco family, nila ni Pastor Eddie Frasco, tanan dihang naminaw na Brother Christian Lumihok, iyang family, mga Buyusi family, mga Bilyeta family, mga Hapitan, niya nga tos mga Magdadaro family diya, may buntag tanan nga naminaw diya sa Lambusan, bisan pa man diya sa Batad, niya mga tigpaminaw nato diri sa Tambungon, ato sang gina-welcome ang tanan. Niya atong gipahinumduman ang tanan taga Tambungon, nga kon pananglit higala manginahanglan tag pisa sa motor. Di na kay na dakong problema karon kay nanay pisas motor diha sa Tambungon, naay motor parts diha. Sayon kay nang pangitaon tungod kay kilid na sa highway at bang sa public market sa Tambungon, makita nimo diha ang Advent motor parts, no? Makita nimo diha. Aniya, gipanag-iya ka na ni Florida og ni Remy Sigarino. Abli na sila gikan sa adlaw Domingo, kutob sa adlaw nga Bernes. Sirado na sila adlaw Sabado. Aniya, may sa buntag sa atong mga kahigalaan kay igsunan diri sa Anapog. Welcome ang tanan taga Anapog.
Kumusta na Brother Norland Pagalya bro? May buntag nimo? Oban sa imong family. Ani ato mga suki nga namin na usab diri sa Bangkasan karon atong gina-welcome di ang tanan. Tanan taga Bangkasan, mga Negro family. Ngadtos mga Luna family. Tanan diha nga naminaw no. Ato nga gina-welcome tanan nato mga kaigsuonan diha. Mga kaigsuonan to diha sa Kamansilis or sa bang part diha dapita. Ato mga kahigalan o kaigsuonan diri sa Manyo. Kumusta din ang Brother Elvis Peritos o iyang family. O tanan diha mga Peritos family na Brother Jidel. O niya ngadtos mga pamilya sa mga sinadhan. O niya kumusta sad ang mga pamilya sa mga Lupis diri sa Look, mga Ibanyas, mga pamilyas, mga Vargas, atong gina-welcome, bisan pa man mga Samson family, des proper sa Sanrem, mga Monteroyo family, o niya, mga pamilya sa mga Suson, diri sa Bangkal, tanan nato naminaw diri sa Argawanon, mga Larga family, mga pamilyas, mga Likigan, Kabatanya, o mga Layon family, welcome sa atong programa. Yeah, good morning sa tanang taga Patag Patag San Remigio. Good morning dia sa mga Anciano family. Anya mga Buraka family tanan diha naminaw no sa diha sa Patag San Remigio. Bisan pa man diha sa Agnaya, diha sa Punta. Welcome kamuntanan. Yeah, good morning sa atong mga sukisang naminaw dito sa Maya, no, Dan Bantayan. Labi na diya sa mga Dihito family niya. Good morning ni Brother Isaw diya, Dihito. Oban sa tanan natong mga kahigalaan o mga kaigsunan na minaw diya. Atos mga Punay family. Anya, welcome sad sa mga Miralles family. Anya ako sang itunol ang birthday greetings ngadto sa kamugulangan ng anak si Sister Marley Clavis Miralles. Nga nagsaulog siya nga birthday ning adlaw December 1. Happy birthday. May God bless you. O sa tanang nag-birthday ning adlaw, happy birthday ninyong tanan. Okay, atong mga suki nga naminaw diha sa Kumbado. Good morning diha sa mga Rosalihos family. Anya ngadto sa mga pamilyas, mga Pianyar, mga Puyot family, mga Olasiman family diya, guban pa nato diyang mga suod kayong makaigsunan o makaigalaan. Good morning sa atong mga pads diya, mga mads. Good morning ni Brother Duming Bunukan, uban siyang whole family. Tanan nga taga Paypay, tanang taga Nazareth, atong gina-welcome. Bisan pa man diya sa Bakhawan, atong matig paminaw diya sa Kawit, diya sa Mahawak, o Grisdang Lungsod, Bidilian. Labi na diya sa mga Gulyemas family, mga pamilyas mga De La Cruz. Good morning sad sa mga Langgido family, mga 5 family diha sa proper sa lungsod sa Midilian. Welcome ang tanan. Ato sang pagumustahon karon sila si Municipal Councilor diha sa Midilian, si Konsihal Raymond Olivar. May buntag nimo konsihal uban sa imong pinalangga nga asawa si attorney. Good morning sa mga nilang Brother Felipe Soliera de yung family. Brother Alex Caniada. Good morning no des Lamintac Norte. Diri sa Tahigala 108 Midilian ato sang itunol ang pagpasalamat ni Brother Terbo Pubadura sa iyang lanog nga sound system uban siyang family. Mga Malinaw family dia, mga Lubitania family, mga Bohol family. So tanan-tanan diyang naminaw sa 108. Welcome ang tanan. Des dihagon mayong buntag. Og tanan taga Bugo City mga higala. Good morning des binabag di ay ngadto sa mga Bersero dia family. Good morning sad sa mga Gabiane family dia, mga Ulingay family. Ngadto nila ni Brother Lino. Good morning Brother Lino Almason diya sa San Antonio. Uban kan Sister Ami sa Bicot. Good morning, always naminaw. Mga suki natong naminaw diri sa Anunang Sur, Dias Norte. Good morning yung tanan diri sa La Paz. Good morning sa Dias Kabangkalan.
ngadto sa mga kaigsunan to kay galaan diha labi na sa mga Lipaw-Paw family. O ni atong pasalamatan si Sir Asagani Aratsia, ang usa ka retired Scout Ranger nga naa sa Kabangkalan nga usa na siya sa product din sa ato nga programa dinhi sa radio. Good morning nimo sir. Unya salamat sa imong sound system nga always nimo gigamit alang sa buhat sa Ginoo sa pagpalanog sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga silinganan. Good morning lang, Brother Alan, Bisabilia, kauban lang Sister Amelia, mayambuntay ng tanano, Dias Baas, tanang taga Baas nga naminaw, tanang taga Barangay Dakit, ng siyudad sa Bugo, labi na sa mga Derder family, welcome sa atong tulumanon. Unya ngadto kang Sister Andrino, good morning mo Sister, oban sa imong pinalangga ang abana, imong anak, so welcome sa ato nga programa. Ani ato matig paminaw dias Guadalupe ato sang gina-welcome ang tanan. Ngadto na ni Brother Edsel Ledisma, nila ni Ma'am Ibing, ilang family, nila ni Ma'am Joy, nila ni Brother Merchon, ngadto sad sa mga pamilya sa mga Baldusa, mga Muñez family, mga pamilya sa mga Humawas, o ngadto sa mga Pilayo family, nila ni Brother Sir Elmer Pilayo, yung family. Ngadto nila ni Pastor Hill di Liberio ug iyang family. Onya tanan nga naminaw diri sa Libertad, dias Marangog, bisan pa man dias Tagasa, atong mga brad ug mga sis diha always naminaw, atong gina-welcome nining sayos kabuntagon. Ni atong mga suki naminaw diya sa Syukon, bisan pa man diri na Ilon, sa upper ug sa lower na Ilon. Kumusta diha ang pamilya ni Brother Nelson Lipon? Pamilya ni Brother Libby Lipon o pamilya ni Anhing Jerry Lipon atong gina-welcome sa ato nga tulumanon. O ni atong mga suki-sad nga naminaw diha sa punta no nga ng brother na Ilon. May buntag nimo bro. O niya ngadto sa mga Oliamot family diha nila ni Sir Arthur o ba ni Ma'am Margie always naminaw atong mga angadtos mga pamilya sa mga Mulihon, angadtos mga Hilig family, Villastiki family, anya Berdida family, mga Canales, mga Bulambaw family, tanan diha sa Nailon, atong mga kaigsunan o kahigalaan ngadtos mga Cobilio family, welcome sa atong programa. O niya mga suki na itong naminaw des Gairan. Good morning lang sa nila ni Engineer Ernie Catayas yung family. Ilan tiya wing, may muntag ni mo tiya. O niya ngadto sa atong matik paminaw diri sa Daang Carbon ni siyudad sa Bugog. Pahinumduman nato mahigala atong mga kahigalaan din sa norte nga kung na problema na ta sa atong pananaw kay ato rabang mata mo ni bintana sa atong lawas din ma-appreciate na to ang beauty sa kalibutan. So doon na ganay diferensya sa atong pananaw ay mo kalimot higala sa pagduol sa Icons Optical Clinic aron masulbad na ang problema. Ang Icons Optical Clinic sayon pangitaon o niya ang nagdumala sayon po kayong duolon dinhi sa siyudad sa Bugo. Makita nimo na, makaplaga nimo katong atbang yun sa daan nga land bank. Wa na maron diha ang land bank, gibalhin man. Katong daan nga land bank, atbang na makita nimong Icons Optical. O niya, nasilay branch sa San Remigio. Kilid sa highway, atbang Rapos Friends, just highway. Tanawalan diya, pangitalan niyo ang Icons Optical Clinic, mga higala. O niya, at the same time, maupod sila nagdumalad sa karaan nga klinik sa Bugo, ang Burake Lubitania Optical Clinic. Tungod kay namatay na mas doktora, ang nipuli iyang anak sila si Dr. Kun Lubitania, no? So, computerized na mga higala ang ilang pag-check up sa atong mata. O niya, abli na sila. Gikan sa adlawng Domingo, kutob sa adlawng Bernes. O niya, ang oras, alas 9 nga to sa alas 5:30 sa kada adlaw. Okay? Mintras, doon ay namatik ng problema. O niya, gamay pa, duulan yung higala.
Onya, kumusta dahil mga pamilyas, mga makipig, nga tos mga pamilyara, pamili? Onya, nilang brother Andy Nobal, bro, may buntag nimo. Og sa tanan taga Kayang, tanan nga taga Don Pedro, og tanang taga Pulambato. O nga naminaw, welcome, welcome kumahigala. Pwede na mo kapadangat o mamensahe diri namo aron amo ng tagdon, amo ng basahon, unya mapadangat po na ngadto sa inyong mga minahal, inyong mga kahigalaan. So sa pagpadayon sa nahon, siguro si Brother John, aduna sad siya pangumustahon. Brother John? Okay, daghang salamat Brother Lebo. Well, mga higala, good morning, good morning, good morning, og welcome, welcome, welcome dinhi sa atong programa kini ang Maayong Balita Sunday morning. Kami mapasalamaton sa inyo og dako nga sa gihapon ang inyong kasing-kasing andam sa pagsunod kanunay sa pagpaminaw sa itong programa og una og labaw sa tanan dalaygon ang Dios nga siya nagahatag og pagpakamayo og gugma sa matag usa ka nato. Siya ang mao ang pinakabahandi ug unahon nato ang Dios nga atong kahatagan kanunay og lugar sa atong kasing-kasing. Busa kutob sa giabot nining atong sibyaw sa nang naminaw. Good morning, good morning, good morning, and welcome, welcome, welcome. Okay, padayon tahigala sa manahan ato ning pangbasahon ang mga mensahe nga atong nakita sa screen, ato ning tagdon. Okay ni si Gina Jason Kaburnay. Salamat sa paglab sa ato nga program. Gina Jason Kaburnay. Thank you. Niya po si Dongbab Ritoya. Ato ning basahon ang iyang mensahe. Good morning, Dong Libby. Og Dong Alexander Deheto. Happy Sunday sa Maayong Balita nga program. So, good morning nimo, Dong Bob. Niya po si Brother Ropino Moreno. Salamat po, Brother Ropino, sa imong pag-send, no? Salamat kayo sa paglab nimo o pag-pray sa ato nga programa. Niya siya mensahe. Good morning ninyo, Bro Lib o Bro John, o sa tanang kapaglaom, maayong pagpaminaw sa kini ang Maayong Balita. God bless us all. Thanks sa pagbasa. So, thanks for kayo, Brother Ropino Moreno, diha sa Barangay Look, San Remigio, Cebu. O niya po si Sel Bruniola Sanchez. I have a blessed day watching from Matag of Leyte. Okay, good morning, Sel Bruniola Sanchez. So, atong gina-welcome nining buntaga di ay no, ang tanan nato nga mga viewers sa Pilipinas o sa ubang pangbahin sa kalibutan karon. Welcome, welcome sa kini ang Maayong Balita. Okay, niya po si Brother Jex Sumalinog. Ang iyang mensahe, good morning ninyo, Brother Libby o Brother John. Salamat, Brother Jex, sa pray kanunay sa ato nga program. Niya po si Madslia Muñez. Anindot jud o makabati kog pangumusta. Malipay gihapon ko bisan di ako slayo. Okay, Madslia. Good morning nimo. Happy Sunday. Ang Dios maghatag kanoy kanimo kabaskog, kusog og maayong panglawas. God bless you. Niya po si Erix, si Brother Erix ni. Ang iyang mensahe, good morning. So good morning, Brother Erix. Niya po si Lito Palin. Good morning, Brad Libby o Brad John, sa mga listeners, maayong buntag from Insenso Family o Villaba, Leyte. Okay.
Okay, salamat Brother Lito Palin. Kumusta nimo og sa imong pamilya og sa mga Insenso family, no? Dili man mo na mo mabanggit kay dako man gud ng inyong pamilya, di mo na mo mabanggit tanan apan kami nag-appeal sa among mga pag-ampo para sa inyo. Thank you so much sa pag-view sa atong programa ning sayo nga kabuntagon. Okay, dapat yung mensahe si Madslia Muniez. Happy birthday, Inday. Guwapa. God bless you. Ano. Ang iyang gi-greet si Ma'am Marley Miralles. Oh, Miralles. Oh, happy birthday ma'am. Unya hope nga we will add sa imong kinabuhi og another pa nga daghang mga katuigan. Ano niya po'y mensahe si Brother Ronilo Itang. Mayong buntag kaninyo Brother John o Kuya Libby. Og sa mga kaigsuonan nga makanunayong naminaw og sa mga nag-view niini nga programa. Kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo Itang. Aniya arita higala ako ning tan-awon ang ako nga cellphone una ni asay mga mensahe nga midangat dinhi ato ning basahon. Kay gi-share po nato nga to nila through messenger ang ato nga program, so niya sila mga respond, no, mga reply. Ingon ni Esther Elpidia Coro, morning pod o trohon ko, tinaw na ang tingog sa radyo. Kanina sobra kahinay, karon okay na. Okay, salamat kaayo nga nag-anam di katinaw. Okay, ni Apos Brother Nilo Itang, nag-like po siya. Niya po si Brother Domingo Bunukan, Brother Doming Bunukan. Niya po diyang mensahe, good morning ninyo diya sa station Parilib, og ni Brad John, og sa tanan nga mga kaigsuunan nga nagsunod sa pagpaminaw ning programaha. Salamat sa pagbasa, Badlib, o God bless. Salamat po sa pagpray kanunay, Brother Doming, o niya salamat sa paglab kanunay sa ato nga program. May buntag diha ninong Doming Bunukan, no? Salamat sa inyong kanunay nga pakigsuod sa atong programa sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kumusta mo dahan ng purit na ni Ma'am Daisy Bunukan, ni Ma'am Ethel Bunukan, og ni Dong Dominic Bunukan diha sa inyong pamilya. Salamat niya. Pangumusta po namo gikan diri kang Ma'am Shena og sa tanan ninyo nga mga kasalinganan diha nga makabati sa atong programa maayong buntag. Okay, ni asad si Brother Benjamin Cases. Salamat Brother Benjamin sa imong paglab o pagpray sa ato nga program. O niya ayang mensahe, magandang umaga DYCM Bugo Adventist at sa lahat. Okay, good morning, no? Magandang umaga po nimo Brother Benjamin Cases. Okay. Good morning sa ni Brother Jomel Rosasinia. Nag-like po siya. Sila si Dong Bob Ritoya Sab, no? So thank you kaayo. So sa tanan na lang nagtanaw karon. Arita mga higala ato ning lilion ang pikas nga screen. Tagdon tani atong mga kaigsunan o kahigalaan nga nag-like o niya nag-send og heart sa ato nga program. Nagpasabot nga nag-love sila sa ato nga programa. Ato nakita din si Brother Ronilo Itang, Brother Rufino Moreno, Junior Noiva Claves, niapod si Carlos Mires Lumapak, Mithil Insenso Palin, Tris Jamin Jaime, Brian Krial Mahait, Buyat Baliho, Bangkili Lipawpaw, niapod si arita sa mga nag-love sa ato nga program. Ato nakita dinhi si Hugo Kiben Kultura, niapod si Arlen Bulambaw Olyamot, Elgira Cesar,
Sel Brunula Sanchez, Melissa Ducalang, Napos Jake Sumalinog, Eric Sinoy, Chari de la Cruz Nogas, Jesus Tony, Jiso Tony Buok, Rolly Arcodira, Chesel Manso, Eddie Layos, Jennifer Golpan Peritos, Michelle Berosel, Evangelist Mike Rivera, Angeline Mendoza Macias, Jerry Nailon, Edwin Iscario, o Brother Ronilo Itang. So muni ato mga nakita, mga higala, din sa screen ato mga pinalangga ng mga kahigalaan o makaigsunan nga always nagasunod sa ato nga programa. So pwede gyud po mo higala makapadangat og mga mensahe diri namo kay ato ng tagdon, ato ng basahon. Anyag naamoy mga morning greetings, mga panimbaya ba? Anya ngadto sa mga inyong mga friend, naamoy mga birthday greetings or mga anniversaries ba? Mga pangutana ba ka hinuon may tungod sa pulong sa Ginoo kay mo man na din atong program, no? Mga pangutana amo nga tubagon o niya ang mga tubag atong ipasikad sa mabasa sa Biblia. Tungod kay atong gituhuan nga ang Biblia mao kini libro nga dunay otoridad nga nagsultis tinuod nga kamatuoran tungod kay kini pulong sa Ginoo. So mga pangutana ato ginang ibis Bible. Dili sabto ninyo nga kami nagdaot sa inyo ha, dili. Ang pulong sa Ginoo na nagpahimangno lang nato kung unsay atong buhaton aron maandam ta mahigala sa haduol nga pagbalik sa atong Ginoo. Okay, ato sa nakita dinhi si Giovanni Inganyo Bayo. Salamat po Brother Giovanni Inganyo Bayo, anya iyang mensahe. Good morning. So good morning also. So mopadayon ta nga sunan higala sa ato nga programa. Maminaw usa ta og usa ka awit, no? Atong gidalit alang sa atong mga tanan nga mga suki nga nagsunod, nagpaminawan dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ni ang awit atong idalit, magkita ta sa langit. Tanan magampunga malay
sa langit, magkuptanay kita. Tagbuha ko sa kilid niya. Magkita ta sa langit, mag-awit ang tanan. Mga igsuon ko mo adto ta. Magkita ta sa langit, magkuptanay kita. Tagbuha ko sa kilid niya. Magkita ta sa langit, mag-awit ang tanan. Mga igsoon ko mo adto ta. Mga igsoon ko mo adto ta. Mga igsoon ko mo adto ta. Mo adto ta. Okay, ato ngayon si Brother John alang sa opening prayer. Mga higala mag-ampo kita, dalaygon ka o Diyos sa walay katapusan, inimbuntaga, nang inanglan kami kanimo nga ikaw magauban ug magapanalangin ini nga programa, labaw tanan panalanginan mo ang mga nagapaminaw, dadas kahayag sa pagsabot, kabigas pagpangalaga diha kanimo, gipangayo na mo kinitong lamang kang Kristo nga ang matud nga Diyos ug manluluwas. Amen. Amen. Okay, moadto na ta mga higala sa paghisgot sa pangutana nga ato nga tubagon karon nga buntag. Okay, ato ning tan-awon atong keypad nga cellphone kay mostly mga pangutana anhi man gid na i-send nila dinhi sa ato nga number nga kanunay ginahatag na ninyo. Ako sa ning basahon ni apay mga mensahe dinhi sulod. Brad, tinuod yun niha. Nining kalibutan na akong mata wala na'y gamit sa pagtanaw. Forever yun na kay nasuko ang tanan tao nga sa tanas mutanaw ang akong mata, Brad. Sige lang. Ampulas Ginoo. Niya pa itong basahon. Morning ninyo, Brad. Hinay kaayo inyo tingog sa radyo. Halos dili mabati kay moilog ang ubang station iliso kuno gamay kay base og wa kay matumong na sa dial. Kay sa matag-ob pod ang ilang feedback dito, nagkakusog tinaw kaayo dito. Okay, ato ning basahon ang pangutana nga ato nga tagaag pagtagad karon. Ingon dinhi nga, Brad, inyong giwad-an giwad-ag bili ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo o grasya. Kay nagtudlo paman mo pagtuman sa napulo kasugo, di naman na nato tumanon kay naluwas naggudta. Oy, kuan man ni. Something's missing atong tanawon higala sa unahan. Okay, ako ni otro basa. Dirang kompleto. Okay. Brad, inyong giwad-ag bili ang kaluwasan pinagis pagtuo grasya. Kay nagtudlo paman mo pagtuman sa napulo kasugo. Di naman na nato tumanon. Kay naluwas na gudta. Kung tumano nato na, wa pa di ay tanaluwas. Busa akong tambag ninyo, usba na ninyo ang inyong pagpanudlo. Brad, aron masakto mo. Salamat gikan kang Tudor Silap. Tudor Silap. Okay, salamat kaayo sa pangutana nga ato nga gibasa karon buntaga. Ani ako ning otrohon, ingon siya rin nga giwad-an ko na namog bili ang kaluwasan pinaagis pagtuo grasya. Kay ngano nagtudlo gihapon mi sa napulo kasugo. Ingon siya rin di naman na nato tumanon. Kay naluwas na gudta. Kung tumano nato na, wa pa di ay ta maluwas. Subot niyang pasabot nga ang taong naluwas na, di na mutuman sa napo kasugo. Yung nga busa, akong tambag ninyo, gitambagan mi diri niya. Akong tambag ninyo,
Usba na ninyo ang inyong pagpanudlo, Brad. Aron masakto mo. Salamat, gikan kang Chodor Silap. Okay, salamat nos pangutana. Kamu di ay galang naminaw. Makahimo mo sa pag-contribute. Kana kung naamoy dugang ikatubag ni ini nga pangutana. Ato ni salo-saloan mahigala. Aton diskusyonan aron masabtan nato o ni atong ibase ang eksakto gyud nga gipasabot or pagpasabot diha sa balaan na kasulatan. So unang muhatag og tubag si Brother John o niya ako ning tapuson mahigala. Okay, dagang salamat Brother Libby. At the end sa maong text or pangutana, dunay kana bang gitawag og departing words, mga punong pamilin-bilin nga matud pa akong tambag ninyo, usban ninyo na ang inyong pagpanudlo ay kay aron mainsakto mo. So, salamat ani nga tambag, pero pasayloa lang gid mi 101% dili namo ni madawat ning tambaga. Unang-una, ang kini nga programa based on the Bible ni siya, nagbase ni sa Biblia. Gawas kahakon ang gitudlo dinhi sa Biblia, mausab mautro, mao pa na ang kahigayunan nga among mausab ang among mga pagtudlo, kay ang among gitudlo dinhi ang naaman sa Biblia. Nan og among usbon ang among pagtudlo dinhi nga naa sa Biblia, mo labas nga kami nagsupak na sa naa sa Biblia. Ha? Di ba? Karon ni sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Tandaan nato na. Mabitaw nga ang atong mga pagpasabot, mga tubag nagbase sa Biblia, kay ang balaang kasulatan gituga ni sa Dios nga dunay kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kung unsay gitudlo dinhi sa Biblia, maupod ang gitudlo ni ining programaha nga inyong ginapamatian dinhi sa kahanginan. May tungod sa pagtuo o grasya, wala misupak dinha, pero ang pagtuo o ang grasya wala magsulti, wala maghatag og authority nga ang tao dili na mosunod sa napulo kasugo. So dili na mo na ang advice madawat. Marang-arang unta og insakto na ang advice ni as Biblia kay ato ng dawaton. Mahitungod sa pagtuo o grasya, balikon nako, wala misupag diha. Wala misupak diha. Pero moingon mo nga gipakawala na mo'y bili, sayop mo. Nganuman, naghatag mi og bili. Ang Roma Kapitulo 3, versikulo 31 nagsulti, gibungkag banato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo, hinunoa wala gayod, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Tandaan nato na, nga kini nga programa nga inyong ginapamatian, nagpabarog, nagsulti, nagpamatuod sa nia sa Biblia. Gibungkag banato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo, hinunoa wala gayod, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. So tandaan ninyo na ang mga butang gipamahayag sa Biblia. Ang Galacia Kapitulo 3, versikulo 24 nag-ingon, busa ang kasuguan na himong atong magtatagad ug mag-aagak ngadto kang Kristo, aron kita pakamatarungon diha sa pagtuo. Unsay function sa kasuguan diha sa pagtuo? Mag-aagak. Ang kasuguan na himong atong magtatagad ug mag-aagak ngadto kang Kristo, aron ta pakamatarungon sa pagtuo. So gihisgutan man nga wa na kinahanglana nga tumanon pa ang napulo kasugo, sayop ka. Kay wa gyud gisultis Biblia nga wa na kinahanglana nga tumanon ang dili na tumanon. Wa gyud gisulti nga wa na kinahanglan tumanon pa ang napulo kasugo. Mahilom lang ta og kadali, pila ka mga adlaw mobalik na pud ni nga mga isyu tungod sa kadaghan nga nagsupak sa kasuguan sa Dios, lalo na sa napulo kasugo kaysa nagtuman.
Unya kasagaran ni ining mga na nagsupak sa napulo ka sugo, gamay ra gyud ang mosabot kun imong sultihan sa balaang kasulatan. Kay kasagaran didto misunod og mituo sa ilang mga pangulo. Pero kung atong tan-awon, maingon nga si Kristo mao ang ulo sa iglesia, no? Iglesia gani pundok sa katawhan. Nan kay siya man mao ang ulo, ilhon nato nga siya mo'y atong pangulo kay siya man ang ulo. Karon unsa may gisulti sa ulo o sa pangulo? Kung imong basahon ang Juan Kapitulo 10, versikulo 27, niya ang gisulti ni Kristo niining bersikulo. Matud pa sa 10:27 dinhi sa the Word of God, no, nga salin, nag-ingon din hiyo sa 10:27. Ang akong mga karniro maminaw kanako, nakaila ako kanila ug nagasunod sila kanako. Tandaan na to nga ang akong mga karniro maminaw kanako ug sila nagasunod kanako. Maminaw ka ba kaha karon higala? Mahitong kang Kristo ug mosunod ka ba kaha kang Kristo? Kay ingon mas Kristo. Ang akong mga karniro, maminaw kanako ug sila nagasunod kanako. Karon niao paminawa unsay gisulti ni Kristo nga moingon kang wa na di na kinahanglanon na nga tumanon. Sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 17 ug 18, unya aninawa ni ang kini siyang 17 confession ni Kristo. Unya kining 18 sugo po ni Kristo. Nag-ingon si Kristo, ang akong mga karniro nagsunod nako. Niya ingon ni Kristo sa Mateo 5:17-18, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kung dili sa pagtuman. Klaro man tingal higala. Si Kristo mianhi dili sa pagbungkag kung dili sa pagtuman. Ang gisulti ni Kristo, gani sa atong gibasa sa Juan 10:27, ang akong mga karniro maminaw kanako ug nagsunod kanako. Maminaw ka sa gisulti ni Kristo, musunod ka sa gisulti ni Kristo. Nga matud pa niyang akong mga karniro maminaw kanako ug sila nagasunod nako. Ingon ni Kristo, ayaw mo paghunahuna. Ambot og nganong naghunahuna gyud mo? Nga gidid-an tang Kristo, ayaw mo paghunahuna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Si Kristo mituman, ingon ni Kristo, ang ako mga karniro sila nagasunod nako. Si Kristo mituman, ang kamo dili. Niya gisulti ni Kristo sa 18 para nis atoa, kay ang 17 sa iya man to siya mituman sa kasuguan, wa ni bugagag sugan. Ang 18 nagingon, sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, hangad sa itaas di ba makita mong langit, duko sa ubos di ba makita mong yuta. Samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod nga ang tanan matuman. Huna-huna ako nuna. Ingon ni Kristo, ang akong mga karniro sila maminaw kanako ug nagsunod kanako. Maminaw ka kaani ron imong nadungog na bati kay si Kristo man gisulti. Sa kasuguan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok walay pagasayloan hangtod nga ang tanan matuman. Karon imo gimensyon gani gid nang napulo ka sugo nga dili nasunod tumanon pagpasipala man na. Si Kristo namulong na nga daan nga ang akong mga karniro nagasunod kanako ug naminaw sila nako. Nakaron ni Ni akong basahon dinhi sa salin ba sa The Living Bible sa Lucas 18:18 hangtod 21. Ato ning basahon nag-ingon dinhi. Ato laning i-translate pod kay naam say mga bata nga maminaw pod, no? Unya nag-ingon din hiyo. Once a Jewish religious leader asked him this question. Dahil usa ka pangulo sa relihiyon.
sa mga Hudiyo. Nangutana niya, may tungod aning pangutana ha. Good sir, but ipasabot, maayong magtutudlo. Good sir. O niya, maayong magtutudlo. What shall I do to get to heaven? Unsa may akong buhaton aron ako makasulod sa gingharian sa langit. Ayaw ginininyo ni higala og ibaliwala. Seryosohan ninyo ni. What shall I do to get to heaven? Unsa may akong buhaton aron ko makasulod dito sa langit. Timan-e ang iyang gipangutana ang good master, good teacher nga mao si Ginoos. Karon unsa may gitubag sa maayong magtutulo akong pa dayon nagbasa. Do you realize what you are saying when you call me good? Imo bang gipamalandong o giunahuna sa imong pagsulti nako ug pagtawag nako maayo? Matod pa ni Christ Jesus as him. Si Jesus nangutana kaniya. Only God is truly good and no one else. Dinhi makita ginimo kung unsa kalahi ang mga pagtudlo sa Ginoo. Ingon siya, wa gyud lain nga may usar gyud. Ang Dios ra gyud ug wa nay lain. Busa bisag pila pa na ka kurso ang imong nahuman, bisag kinsa ang unsa ka pa, ayaw gyud kalimot nga dili ka gyud magpadako sa imong kaugalingon kay ang isipon ug ilhon nga maayo usara gyud ang Dios lamang. Mao ni gitudlo ni Kristo sa magtutudlo. Busa dawata ang gitudlo sa magtutudlo. The good master Mayong magtutudlo si Kristo. Nya sa 20 nag-ingon din atong masahon na. But as to your question, pan may tungod ni anang imong gipangutana, you know what the 10 commandments say. Nasayod ka og unsay gisulti sa napulo ka sugo. Karon ang magtutudlo nagtudlo sa napulo ka sugo. Ingon niya, ang akong mga karniro sila maminaw kanakog nagsunod nako. Kung dili ka maminaw o dili ka mosunod kang Kristo, wala gyud kay kalabtanan sa mga karniro ni Kristo, kay matod pa ni Kristo, ang akong mga karniro sila maminaw kanakog nagasunod kanako. Jesus Christ says, matod pa niya, matod pa niya nga, you know what the 10 commandments say. Nahibalo ka og unsay gisulti sa napulo ka sugo. Pertiman pangutana ba, what shall I do to get to heaven? Pero ang iyang introduce ni Kristo about the 10 commandments, unya mo ingon mo nga wa na nakinahanglanan tumanon ron, makapanlimbawt na igalas balhibo, pakpak si Satanas ana. Unya ipadayon na tugbasa, you know what the 10 commandments say? Don't commit adultery. Dili ka manapaw. Mauna nga kamo dinhang mga gwapa ug asawa, mga gwapo ug mga bana. Unya naay tawo nga magtudlo ug inyong mabatian nga magwali nga wa na nang napulo ka sugo. Ayaw mo kumpiyansa anang inyong asawa kay kanang mga tawo gani nga dunay mainfluensyahan na nang wa nang napulo ka sugo. Murag yun nas iring sungkaban nga manghungkab sa inunonan nga dili ila. Nga naman, wa naman na nila kinahanglan na ang pagtumas na pulo kasugo. Unya ang maayong magtutudlo, nagtudlo. You know what the 10 commandments say? Thou shall not covet adultery. Wah! Nang mag-amping mo ng mga taong wa na'y pagtulunas na po sugo kay na kanang inyong asawa, inyo gani ng inyo gani ng kumpiyansahan, tingalig mahungkab na sa iring kabang. Kay nga naman, naay mga tao nga nagtudlo, nga wa nang napuksugo, ningon dili ka manapaw. Sunod, don't murder. Mauna, mag-amping mo, anang mga taong wa na'y mga kasuguan, kay mo patay na sila. Sunod, don't steal. Unang ayaw mo kumpiyansa ng inyong mga tindahan, inyong mga butang, inyong mga panimalay, inyong kwarta, kay nga naman, naay mga taong wa na'y tuyo sa pagsunod sa napulo kasugo, manudlo nga wa na nang napo kasugo,
Maagian gani mo ana mga tao na magmahay gin mo nga naman mangawat magyud na kay di naman na mo tumas na pugsugo nya nagingon dinhi don't steal, don't lie, dili ka magsaksig bakak unya naa man ni, bag-ong tugon nya naa ni sida ang tugon pagingon don't lie, dili ka magsaksi og bakak. Sa tinuod lang mga higala, sa akong kasing-kasing, naagyod sa akong hunahuna, kaniadto ba? Dili karon ha? Dili karon kaniadto ba? Sa bata pa ko, ang akong kasing-kasing, nag-eskwela pa ko, ang akong kasing-kasing, ang handom na ko magkuha kog abogado. Pero wa gyud ko tugutis Ginoo. Pero bisan pa niya na ako'y mga libro sa balaod nga nagunitan. Akong basa-basahon. Unya, niadtong mga panahon na hilig pa ko mutambong og mga hiring-hiring diha sa kaso. Kanang itog MTC sa Municipal Trial Court, sa kananang RTC sa Regional Trial Court. Dunay kanana ang panahon nga maminaw ra ko ba og unsa. Unya ang kining huwis mo imbestigar magyud na andam ka bang mutug-an og musulti sa kamatuoran dinhi sa mabuot nga hukmanan? Imong pasaligan nga andam kang mutug-an, muingon man gyud na ang huwis. Kung dili ka mutug-an dinhi sa tinuod sa hukmanan, nasayod ka ba nga makapahimo nimo ning sad-an ug unya ikaw pwede nga mabilanggo? Nasayod ko. Mao gyud na. So dihay akong natambungan nga kaso about murder. Gipangutana, ikaw ba ang mustan bilang witness ni ining maong kaso o ako? Bilang saksi, musulti ka bagyod sa tinuod nga imuhang nahibaluan og nakita, musulti gyud tinuod. Nahibalo ka ba? Kung kinsa tong gipatay o nahibalo? Kung nahibalo ka, kinsa man to siya, iyang gisulti ang ngalan og apelyido. Sakto man. Karon, kining gipatay, nahibalo ka og kinsay nagpatay, siya nahibalo. Kinsay pangalan? Gisulti ang pangalan. Kining tawhanaan nga nagpatay niya baron sa mabuot nga hukmanan, niya. Ug kay niya man nakaila ka ba niya? Nakaila. Pwede ba nga imo siyang itudlo karon? Iyang gitudlo umao man gyud. Gitudlo niya mao gyud. So karon padayon ang kanana ang investigasyon. Sa unsa man nga hinungdan nga imo mang nakita nga kadto si Pulano gipatay ni Pulano. Nailhan nimo. Siya nakita kay diha man gyud sa akong atubangan. Diya sa akong utubangan. Nganong panahon sa pagpatay, unsa may hinungdan nga naabot man sa imong atubangan pagbuhat sa mong krimen. Diin ka man di ay, siya nalibang ko. Now ha? Unya, pag-ingon nga, nalibang ko, nganong diha man sa imong atubangan. But pasabot nga, wa ka, kanabang gilisod-lisod o giipit gyud. Ingon niya nindagan na ang gipatay. Unya wa lang pud tuyo nga ang pagdagan sa gipatay gigukod man sa nagpatay diha karumbo sa akong nahimutangan mautong akong nakita. Og unya gipangutana siya. Mga pila ka metros ang gilayon o distansya sa imong nahimutangan og sa gipatay. Unsay iyang tubag, pero sa akong nahibaw-an sa ulhi nga kadtong tawana katulo na kuno to gyud makagikuhag witness kay maay lagi pud mudag palusot. Kadaog gyud. Unsay pangutana? Mga ang distansya, ang gilay mga pila ka metros. Niya mauna lang ning akong edad ron 56 anyos na lang ko pero wa gina mahitabo bisag kausa nga og malibang ko magdala-dala kog metrosan mo nang di ko ka sulti og pila ka metros ang gilayon o distansya gikan sa akong nahimutangan pero basta akong nakita nga kining tawna mo'y mipatay adtong tawana.
Ha? Pero kadto baya, ha? Sinuhulan ra gyud kuno to, gikuha ra to. Ang napulo ka sugo, nagsulti dinhi, don't lie. Dili ka magsaksig bakak. Unya kun ato pang padayuna dinhi, honor your parents and so on. Kanang word nga and so on, but pasabot og uban pa. But pa nabitoy kan etc. Og mo niyo and so on. Dili ka magmatupa, tumahod ka sa imong amahan ginan og uban pa. Oh, nganong gisgutan ning og uban pa? Kay wa naman ni kaabot sa napulo nga gi usa-usa gyud kundi gigamit na lang and so on og uban pa. Karon kining maong nangutana, tandaan ninyo ha, what shall I do to get to heaven? Ang gitubag ni Kristo sa Ten Commandments. Nag-ingon si Dennis 21 nag-ingon, the man replied, ang maong tao may tubag, I've obeyed every one of these laws since I was a small child. Ha? Tanawa ka klaro ani? Matud pa dinhi, I've obeyed every one of these laws since I was a small child. Moingon mga tao nga naiubam ingon why makatuman ana? Bakak na moingon natuman niya na pugsugo. Naa man lagi ni nakatuman lagi. Ha? I've obeyed of these laws. Ha? Matud pa niya, ako na ni gibantayan ni mga kasuguan na sukad pa sa akong pagkabata. Karon, klaro man eh. Unya mo ingon mo nga, among usbon ang among pagpanudlo aron mainsakto mo, masayop na ginhinuon me sa among pagpanudlo og amo pang usbon kay ang among gitudlo ang gitudlo dinis Biblia. Niay pangutana sa atong Ginoo nga dili tanan ani angay mamalandong ug mutubag kundi kadto lang mga malinapason sa kasuguan. Ang pangutana ni Jesus sa Lucas 6:46 ingon siya, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo apan dili mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. So sulay kunon niyo ni og pangutana, ngano magyod? Magsige mog ampo tawag Ginoo magsimba Ginoo pero di mo mumutumas gisugo Ginoo. Nao, ingon ni Kristo ang akong karniro maminaw kanako nagasunod nako pero di mo musunod ingon ni Kristo. You know what the Ten Commandments say. Muna ang pangutana ni Kristo, nganong mutawag man mo kanako Ginoo Ginoo apan dili mo mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Mao kana ang pangutana sa atong Ginoong Hesukristo. Karon unsa bay gitudlo sa Biblia ni anang mga tao nga lagad kunuhay sa Ginoo pero wa magsunod sa gisugo sa Ginoo. Nang Juan kapitulo 2 bersikulo 4 nag-ingon, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Kapag dili na ang tao magbantay sa kasuguan sa Dios base sa pamatuod sa Biblia, bakakon ug walay kamatuoran. Muna nga daghan karon ang nangalagad sa Ginoo pero mga bakakon ug walay kamatuoran nganuman wa naman magsunod sa kasuguan. Karon ba imo na bang magarantiyahan nga katawhan ka sa Ginoo bisag gisupak nimong sugos Ginoo ingos Kristo ang akong mga karniro naminaw kanako ug nagasunod nako ngano wa man ninyo sunda ang ipamulong ni Kristo. Bakakon ug way kamatuoran ang tao nga wa magsunod sa kasuguan. Unya kun ato nganing basihan ang tanan bang nagampo nagsimba og nangalagad sa Ginoo iyas Ginoo pamatian ninyo ni ang gisulti dinhi sa Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 12 dinhi sa The Word of God Translation giingon dinhi, busa kamo nga mga katawhan sa Dios kalom. So gi-address ni didto sa mga katawhan sa Dios. Tarawa karon tanan pundok man tanan tawo mo angkon katawhan sa Dios. Ipadayon natog basa. Nagingon dinhi nga nagatuman sa iyang mga sugo ug nagtuo kang Hesus kinahanglan magmainantuson kamo. Kinsa ni ang mga katawhan sa Dios kadtong mananagtuman sa sugo sa Dios. Nagsupak na gani mo dili na gyud mo diha katawhan pa sa Dios. Makasabot ra gyud mo gyapon. Nganuman gituga mas ginong kasulatan alang sa pagpanudlo. Busag mo ingon mo nga ay
usba ninyo ng inyong pagpanudlo o insakto mo, dili gina pwede. Kay ang among pagpanudlo, insakto na yun eh. Kay gibase man sa Biblia, kay amo paning sukdon, wa na, musipiat na mi, masayop na gyud mi, may tungod niya na. Nga naman, wa naman na itudlo diha sa Biblia. Mo bitaw nga nagsulti si Kristo sumala sa Juan City 49, kining mga taong kumun ug walay higbang kaagan sa kasuguan sila mga tinunglo. O tanawa lang gyud ka og unsa gyud na dihang pagkasultiya mga tinunglo. Karon kay tinunglo man hunahunaan ninyo nga wa di ay makapahimuot sa Ginoo, gitunglo. Mauna nga sa adlaw sa katapusan daghang mga bigo sa ilang pagtuo ug pagpangalagad sa Ginoo. Kabalo kag ngano? Wa man gisunod ang sugos Ginoo. Ang Mateo 7:21 ngadto 23 mao ni ang gipamulong ni Kristo. Dili tanan mag-ingon ako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga naa sa langit. Kinsa mo'y maadtog langit? Ang nagtuman sa kabubuton sa Dios nga naa sa langit. Karon sa imong pagsupak sa kasuguan sa Dios, gisunod kanimo kabubuton sa man? Sa adlaw unya sa katapusan, daghan magyud ang mga bigo, daghang mo complain. Ngano man? Mauna nilang maluwa sila. Pero dili di ay muna nga mang-complain, mangreklamo sila. Nag-ingon sa Mateo 7:22, ni adto unyang adlaw daghan ang magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kaming mga propesiya tungod sa imong ngalan? Propesiya gani mga pagpanagna ginamit ang ngalan sa Ginoo. Og nakahimo pagpagula sa mga yawa pinaagi sa imong ngalan. Tanawa. Nakahimog mga daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan. Hunahuna ako no ka. Balikon ako ang akong gisulti na pila ka beses ako sa makadagang higayon. Nakadawat, nakakita ko sa milagros Ginoo gipakita sa ako. Pero sa gidugayon sa akong pagpangalagad, wa gyud ko makahimo og milagro. Nakatagamtam ko, nakadawat ko sa milagros Ginoo, pero wa ko kahimog milagro. Unya, kining gisgutan si 22, muriklamo ni mataw na, dili ba na naghimo man kami og mga propesiya tungod sa imong ngalan? Among gipagula ang mga yawa tungod sa imong ngalan, og nakahimog daghang milagro tungod sa imong ngalan. Og kinsa may naghuna-huna nga dili ni sila. Diyos nun, sa may naghuna-huna nga wa ni sila pagtuo in the name of Jesus, naging rebuke. Tanawa ang 23 nagaingon, magaingon ako kanila ni adtong adlaw, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan, kay wa ko kamo igkaila. Mga kaigsunan, daghang nangalagad ron, nagtuo Ginoo, nagsimbag Ginoo dautan, pero wa gyud na igkaila sa Ginoo. Hinumdumi ka na higala. Dinis bala ang kasulatan gitudlo kung unsay kamatuoran o gitudlo niini nga programa nga inyong ginapamatian, hope nga inyong midiring masamtan. Busa si Brother Libby, maghatag si Brother Libby og dugang pagpasabot ni ining mga puntuha. Okay, daghang salamat Brother John. Salamat po kayo sa pangutana nga atong gitagad no ini nga kabuntagon sa adlaw Domingo. Okay, ato ning lilion makadiyot. Niya si Brother Ronilo Itang sa igsuon nag-text sa pangutana kanang imong sugyot wala na masubay sa kabubuton sa Dios. God bless kanimo. Okay, salamat Brother Ronilo. Niya mo ato ta mahigala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga atong gitagad nini nga kabuntago no. So kung naamoy mga tampo diya mahigala, ato na nga gina-welcome, i-send na inyong mensahe, dugang tubag aron ato nang matagaag pagtagad no. Ang pangutana nga matod pa niya inyong giwad-ag bili ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo o grasya kay nagtudlo man mo
sa pagtuman sa napulo ka sugo. Di naman nato na tumanon kay naluwas nagudta kung tumanon na nato wa pa di ay ta naluwas. Busa akong tambag ninyo, osba na ninyo ang inyong pagpanudlo, Brad. Aron masakto mo. Salamat. Okay, salamat po, Chodor, no? Sa imong pangutana o sa imong suggestion. So, kanin suggestion nimo, lisod gina nga sundo ng suggestion nimo nga di na manudlo sa pagtuman sa napulo ka sugo. Kay based on the Bible man eh. O niya dinhi sa Biblia, wa man magtudlo ang pulong sa Ginoo nga di na tumanon ang napulo ka sugo. Wa man magtudlo ana nga ayaw na magtuman sa napulo ka sugo kay namatarong na mo o naluwas na mo pinaagi sa pagtuo og sa grasya. Wa nagtudlo ana ang balaan na kasulatan. So, di gid na madawat ang imo nga suggestion higala, no? Tungod kay kasumpaki man na sa pagtulunan diha sa balaan na kasulatan. Okay. Wa na sa pagtudlo namo sa napulo kasugo, wa na nagpasabot nga giwad-an na mogbili ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo o grasya. Ang tinuod pagkasulti, kining pagtuo o grasya higala, imo man ang gibasi siguro, may verse gibutan nimo, pero ang imong gi-quote ani nga verse sa Episo 2:8, kay pinaagi sa grasya, kamo nangaluwas na tungod sa inyong pagtuo. So, kanang grasya higala, matod pa ni San Pablo, nangaluwas na mo, pinaagi sa grasya. So, pinaagi sa grace ba? Pinaagi sa kaluoy. Gikaloy anta. Naluwas ta pinaagi sa grasya. Tungod kay naaman tay pagtuo. Sa ato pa, buti pa sabot, dili ta makaluyan sa Ginoo. Dili ta magrasyahan sa Ginoo kung wa tay pagtuo ngadto kang Kristo. Nganong naluwas man ta pinaagi sa grasya? Kay kitang tanan mga higala nakasala ta. Sumala sa Roma 3:23. Ang tanang tao nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Matod pa sa unang Juan 1:8, ang tao nga moingon nga wa siya makasala, siya lang ang nagpasalag siyang kaugalingon. Baka kon siya, wa niya ang kamatuoran. Nga naman, kay ang gisultis Ginoo, ang tanan tao nakasala man. Unyag moingon ko nga, wa ko'y sala, nagpasabot na nga ang akong gihimong bakakon ang Dios. Kaya din na mahimo nga bakakon ang Dios. Kita maoy bakakon mga higala. Moingon tang waysa, ang Ginoo nakasa man tanan, yung tawa ko'y sa. So, unsa man ang sala mga higala? Kaya nakasala man tanan, no? Unsa man ang kahulugan sa sala? Sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. So, gihatag sa Biblia ang kahulugan sa sala. Ang sala de higala, ang pagpakasala, mao kini ang paglapas sa sugo sa Ginoo. Og kay nakasala man ta, ang bayad sa sala kamatayon. Impierno gid ta atong sangkuan. Kalaglagan sa impierno ikaduhang kamatayon mga higala. Ato nang mabasa sa Pinadiyag 21:8. Alang sa nagisgot diha nga alang sa mga talawan, di matinuhoon, malaway, mabudhion, mamumuno, agsimbag Dios-Dios, alang sa tanang mga bakakon, ang iyang bahin, maong paghiadtos linaw nga kalayog asupre, nga maong ikaduhang kamatayon. Kinsa maning mga bakakon? Sa unang Juan 2:4,
siyang nagaingon nakaila sa Dios apan wa magbantay siyang masugo bakakon kana siya og wa kaniyang kamatuoran. Ang ginganlag bakakon des Biblia higala mga tao nang nakailag Dios pero di mutuman sa sugos Ginoo. Bakakon na sila nakailag Dios pero di mutuman sa sugo. Nagsupak sa sugo si Ginoo. Og kay bakakon kay wa man nagtuman sugos Ginoo, nagsaad ang Dios og ang Dios higala sa Roma 4:21 hingpit nga mutuman siyang saad. Unsa gisaad niya? Paghiadto sa linaw nga kalayo og asupre nga maong ikaduhang kamatayon. So ang sangkuan gid unta nato impierno mga higala. Impierno kay kita nakasala man tas Ginoo, kitang tanan nakasala man ta. O niya naglapas man ta sugo, ang bayad sa sala kamatayon man og ang kamatayon nga mao'y bayad sa sala maunang ikaduhang kamatayon dito sa impierno sa kalayo. Kamatayon na nga wa nay banhaw-banhaw. Munay bayad sa sala mga higala. Karon naluoy ang Ginoo nato. Gigrasyahan tas Ginoo. Gikaloy antang makasasala. Kay sa Tito 2:11 ang atong mabasa diha, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. Kitang tanan nahulog manggod sa sala, malinapason man ta. Kitang tanan nagkinahanglan tag kaluwasan. Muna ingon si San Pablo, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya or ang kaluoy sa Dios gipadayag mga higala. Gikaloy antas Ginoo. Unsa man ning grasya nga gikaluoy sa Ginoo alang natong makasasala kay naglapas man ta sa sugo. Ang kaluoy sa Ginoo alang natong makasasala mao ang bugtong anak. Sa Juan 3:16 naghisgot gihigugma sa Dios tungod sa gugma niya sa makasasala mga higala. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong kinsa man na mao si Ginoong Kristo. Iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong aron ang bisan kinsa nga mosalig kaniya dili malaglag kundili makabaton siya kinabuhi nga walay katapusan. So gipasabot sa Biblia nga naghisgot ang pulong si Ginoo nga matod pa sa gisgutan mga higala nga gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod sa gugmas Ginoo ning kalibutana gigumatan niya makasala iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong aron magpakamatay alang nato. Tungod na sa gugmas Dios nato gigrasyahan to. Ang grasyas Dios iyang gipadala ang iyang bugtong anak gikaloy-an ta niya nga imbis kita maimperno ang iyang bugtong anak iyang gitugutan nga maoy mudawat sa silot sa atong mga sala. Maoy mutubos, maoy mulukat sa silot sa imo o sa akong mga sala. Miani si Kristo ning kalibutana. Gipadala siya aron maoy mahimong bayad alang natong makasala. Ang Biblia nagsulti, ang mutuo kaniya, ang mosalig kaniya, dili malaglag, kundili may kinabuhing walay katapusan. Nay kondisyon. Kisa itong mga tawana ang di malaglag, ang di makadawat sa bayad sa kamatayon dito sa impierno, ang kadtong mituo o misalig kang Ginoong Kristo. Mano'y tao nga naluwas pinaagis grasya, gikaloy-an sino kitang makasasala, gitubos ni Kristo ang atong mga sala, pinaagi sa iyang pagpakamatay, paghalad siyang kaugalingon dito sa krus sa Kalbaryo. Kay sa unang panahon, ang tao nga makalapas sa balaod sa Ginoo, ang buhaton sa tao sa karaang panahon, magdala siya karniro o naay karniro mahigala,
nga pagapatyon sa saserdote. Naay karniro ang makasasala, gihatagan pog kahigayunan nga sa usa ka tuig makadala siya og 3 ka mga halad ngadto sa sanktuaryo, halad sa iyang mga sala. Pananglitan og karniro akong ihalad. Dalhon ako ni didto sa sanktuaryo. Inigsod yun nako, makita nako ang altar. Gitawag na og altar o burnt offering. Halaran sa sinunog. Diha sa kilid ang akong buhaton na ang presta sa sacerdote. Akong ikumpisal ang akong sala didto sa sa karniro. Human ako ikumpisal, nakalapas ko sa sugo o sa palisugo ko nalapas. Ako may makasasala. Ako maoy mupatay ni adtong karniro. Diin ako mapamalandong unsa kapait ang sakripisyos karniro nga magkurog-kurog siya samtang imong giluglog ang iyang liog, gipatulo ang dugo, mga higala. O niya, itungtong kinishalaran ang karniro, sunugon og ang dugo nini, dalhon sa saserdote og isablig didto sa kortina nga nag-divide sa holy place og sa the most holy place. Kining karniro nga gipatay sa unang panahon, mauni nagtubos sa silot sa sala sa makasasala. Imbis ang taong nakasala, mauuntay patyon kay maoy nakasala, pinaagi siyang pagtuo sa karniro. Gilukat sa karniro ang bayad sa iyang mga sala og pinaagi siyang dugo nga giula matabunan og mapasaylo ang iyang mga sala. Muni ginabuhat sa karang panahon maglapas sa sugo na ay patyon nga mananap. Karon kay mianhi naman si Kristo gipadala kay kadtong ilang gibuhat sa una dito sa sanktuaryo sama sa mga karniro nga ilang ihalad. Landong lang to, anino lang to. Moto'y gitawag siyado. Anino to sa kamatayon ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo. So sa diha nga si Kristo gikalansang sa krus sa Kalbaryo, kadtong klasihas mga praktis sa mga Israelihanon, nahunong na to. Wa na to nagpadayon kay si Kristo na maoy katapusang gihalad alang sa imo og sa akong mga sala nga wa nay pagsubli-subli pa. Og ang dugo ni Kristo nga giula dito sa cross mao'y nahimong garantiya alang sa tanang makasasala nga mutuo og mosalig ngadto sa Dios, ngadto kang Ginoong Kristo. Mapasaylo iyang masala. So pinagis pagtuo nimo o niya imong gituhuan siya nga mao'y bayad sa sala, imong gipatubos ang silot sa imong sala. Busa si Kristo higala namatay tungod sa atong mga sala dito sa krus sa Kalbaryo. Pero kinsa ra may makadawat sa grasya o kaluoy kadtong mga tao nga mituo og misalig kang Ginoong Kristo. Mura to'y makadawat. Pero wa ko mutuo kaniya, wa ko mosalig kaniya, sa una ko pagkadawat nga sa Juan 3:16 ang dili malaglag katurmang mituog misalig, pero wa ko mituog misalig, asiguradong laglag yun ta sa alas katapusan. Duha naman kung kabahin ang tao sa pagbalik si Ginoo, na uban manghambog yung maayo nga siguradong yung maluwas ang tao pinaagi sa amo nga relihiyon. Di ba na makaluwas sa ito relihiyon? Wa na lang unta panihas ginusos kalibutan kung makaluwas man ang relihiyon. Gipaanhi si Ginosos kalibutan aron makabaton tag kaluwasan mahigala. Kanang word ang bisan kinsang mosalig kaniya muto kaniya di malaglag makabaton og kinabuhi ug katapusan. Bisan kinsang mutuo kaniya. So bisan kinsa na to nga mutuo og mosalig kang Kristo makabaton tag kaluwasan. Pinaagis atong pagtuo na dawat nato ang grasya, ang kaluoy sa Ginoo,
ang pagkapinasaylo sa atong sala nga gibayra ni Kristo ang atong sala didto sa krus sa Kalbaryo, mga higala. Unsa ganito ang sala? Ang sala mao ang paglapas sa sugo sa Ginoo. Karon, human ako nadawat ang grasya, mga higala. Nagpasabot na nga naluwas na ko sa silot sa akong mga sala. Kay bituo man ko niya. Munang gitawag nag past salvation. Kaluwasan nga gitawag nag past tense ba? Past ba? Sa dihang bituo ta niya, naluwas ta ni Kristo sa asilot sa atong mga sala kay gitubos niya. Ang pangutana, human ta naluwas kay napasaylo niya atong sala. Magpadayon pa ba ta pagpakasala, mga higala? O sa ganyan sala, ang sala paglapas sa sugos Ginoo. O niya ang tao nga napasaylo iyang sala, magpadayon pa ba siya pagpakasa? Kay mao man ni prinsipyo sa higala gitambagan ta niya, naluwas na gud ta. Among akong tambag ninyo ay namugtuman sa sugo. O tambagan mi niya nga di na patumanon sa sugo kay naluwas na sa grasya. Astila nang wag na nato matunig ayong Biblia. Atong basahon be. Kung magpadayon bata pagpakasa, mga higala. Tapos nato nadawat ang grasya. Sa unang Juan 3, versikulo 8, nag-ingon si San Juan, dinhi sa pulong sa Dios nga Biblia. Kadtong nagapadayon sa pagpakasala, kinsa na nagpadayon paglapas sa sugo. Iya ni Satanas, kay si Satanas nagpakasala man sukad pa sa sinugdan pagkakuyaw anang pagkasulti ha. Si San Juan pa na, munang Bible base gina. Kadtong nagpadayon pagpakasa, mga higala. Kay nagtuo siya, nga naluwas na siya, hinggrasyahan na siya, tungod siyang pagtuo. O niya, di na magtuman sa sugo. Oy, pagkadelikado na. Iya din na siyawa. Klaro na kadtong nagpadayon sa pagpakasala. Tapos niya nadawat ang grasya. Ingon ang Biblia. Iya na siyawa. Ala, kamo higalang naminaw karon. Kung ang amoy prinsipyo ingon ana nga luwas grasya o niya di na magtuman sugo, ganahan di imong mahimong iya siyawa. Pero bisag unsaon ako ingon nga di ko ganahan nga mahimong iya siyawa. O niya, di na ta magtuman sa sugo. Ana, musugot tag sa dili. Magkatawang yawa. Sige, alam mo, angkon-angkon na, pero ang tinuod, ako mo. O, muna atong pamalandungon higala. Mao man gisulti sa pulong sa Ginoo. Ang nagpadayon sa pagpakasala, to naglapas sa sugo, iya ni Satanas. Nga naman, ingon ang Biblia, kay si Satanas nagpakasala man usab sukad pa sa sinugdan. Sa ato pa, ang yawa naglapas sa sugo pod sukad pa sa sinugdanan, mga higala. Hinungdan ang tao nga magpadayon pagpakasala, ang kunon sa yawa, ako ka. Manang atong pamalandungon higala, huna-huna ako nagpamalandungon nato ang pundok nga ato nga giapilan karon. Unsa may pagpanudlo nga gitudlo kaha, naluwas ta pinaagi sa grasya tungod sa pagtuo niya, di na ta magtuman sa sugo, perpin sa iyo pa ana. Tuman sa sugo, oy. Atong basahon ra gud. Artas pagtuo na. Sa Roma 3:31, nag-ingon si San Pablo, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa atong pagtuo? Hinunoa wala gayod. Atong ipabarog ang kasuguan pagkatin-aw anang gipahayag ni San Pablo. Bungkagon na ba diin nato ang kasuguan tungod sa atong pagtuo? Ingon si San Pablo, dili oy. Di na ito bungkagon pinagis pagtuo. Kaya na matarong nang pinagis pagtuo. Ato hinoong ipabarog ang kasuguan
sa ato pa tumanon yun ang sugo higala. Muna insakto nga prinsipyo sa Biblia. Ang pagtuman sa sugo, wa na nasumpaki sa imong pagtuos Ginoo. Ang pagtuman sa sugo, mao Hinoo nay bunga sa tinuod nimong pagtuo ngadtos Ginoo. Munay bunga sa pagkamatarong pinagis pagtuo ning undang kana sa pagbuhat og sala. Nagrasyahan nagug ka, nakaluy-an nagug ka, unya magpadayon pa di ka pagpakasala, di na magtuman ka na. Sama ra guna sa usa ka ilustrasyon. Nagpadagan ka sa imong sakyanan mga higala. Unya diya skilid sa karsada na ay 30 minutes gibutang diya ang gitugot nga pagdaa ka ng gitugot nga ng 30 kilometros kada oras gitugot. Unya musubra ka dakpon. Karon nagpadagan man kag 60 ang gikusgon ay nay karutulo nga 30 ka kilometro ang gitugot kada oras. Dagan ka mag 60. Hindakpan ang usa ka tawo, dakpan siya, overspeeding. Unya sa diha na dakpan siya, kuha ng enforcer og resibo kay isyuhan siya. Perting pangayo niyag pasaylo. Sir, pasaylo in taon ko. Kay padung ko ngadto simbahan. Ngayon pasaylo. So karon naluoy ang kadtong enforcer. Gipasaylo siya. Nagrasyahan siya kay gipasaylo. Nadawat niyang kapasayloan sa iyang paglapas. Ang pangutana, human niya nadawat ang pagpasaylo sa iyang paglapas. O kinaba nga magpadagan yapon siya 60 na ikaritula nga 30 kilometers per hour? Dili na, magbatngo na siya. Kaya mudagan gihapon siya kusog o niya makitaan siya sa enforcer, na ilhan siya, na di na gyud siya pasayloon pa. Maunay usas mga sampol mga higala. Ang prinsipyo sa itong higala, human na pasaylo, wala din magtuman sugo. So, muna po yan diya, panalitan, ang usa ka tawo nasud sa bilangguan, tungod kay siya nakapatay, nakapanulis. Anya, kuha siya, nisintensyahan yun siya sa tibok niyang kinabuhi pagkapreso. Sa dugay niyang puyo dito, kikaluyan siya. Ning kaluyan siya ato sa birthday sa presidente. Nabunutan niya ngalan nga usa siya sa mga tao nga pardon jud ang iyang sala. Okay? Nadawat niya ang kapasayloan, ang pagpasaylo siyang sala. Mautoy grasya nga inadawat. Kaluoy bay, kaluyan siya. Nagrasyahan siya. Ang pangutana sa diha nga nakaluyan siya, nagrasyahan siya. Di na ba siya magtuman sa balaod? Okay na ba? Di na ba siya dakpon o magpatay, mangawat, manulis o guban pa? Kaya naluwas na ko siya, nagrasyahan na ko siya, naluwas na ko siya siyang pagabilanggo. Napasaylo na siya sa iyang mga sala. Okay ba o magpadayon siya pagpatay, pagpangawat, pagpanulis? Adili na oy. So ang pagdawat nimo sa grasya, mga higala, nga kapasiloan sa mga sala, dili ka na permiso nga imong lapason ang balaod. Magtuman na hinuon ka, magamping na hinuon ka sa imong kaugalingon. Kaya kung di ka magtuman sa balaod, makapatay gihapon ka, mas bugat paunya ang silot nga ipahamtang kanimo higala. So, ipasabot, ang tao nga naluwas sa grasya, na matarong pinagis pagtuog sa grasya, dili na siya authorize nga magpadayon siya sa paglapas sa sugo, magtuman na nun sa sugo siya. Nga naman, kay kung maglapas sa sugo, human nato nadawat ang kaluoy, ang grasya, nga maong kapasiluan sa mga sala, na mahimo gitang iya siyawa. Muna ingos Biblia.
ang nagpadayon pagpakasala iya sa yawa. So kinahanglan di ay ang buhaton nato magsunod o magtuman pa sa sugo sa Ginoo. Kaya ang tinuod pagkasulti ang tao nga nanak kang Kristo, mituo na kang Kristo, ginahanglan kitang mutuman. Dili mo sopak. Kaya ang tao na ba, hukman, sumala siyang binuhatan. Nagtuman ba ta o wa ba? Sa Mateo 7:21 bitaw, si Ginusos na yun man nagsulti ani. Siya manuluwas, siya maghuhukom. Siya nagsaad nga mabalik siya pag-usab dinhi. Aron luwason ang taong matinumanon. Pero matod pa sa Mateo 7:21, kaya halos mga relihiyon karon pulos man Ginoo ang gitawag. Nagampo Ginoo, pero ang gisulti ni Ginoo ingon siya, dili ang tanan magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit. Kung dili kadto lamang na nagtuman, tiaw man na. Klaro na ha, ang manluluwas na yun, may nagsulti ana. Ang Kristo nga mabalik nga nis kalibutan, mao na ginamulong ana. Nga matod pa niya, dili ang tanan nga nagtawag o Ginoo makaadto sa langit. Ang paadtoon, ang taong matinumanon. Muna angay na tong pamalandungon higala. Wa magsulti ang taong masinupakon sa balaod, mao'y pasudlon sa ginharian sa langit. Ang gisulti, ang taong matinumanon. Dili kay tanan tao nga nagampo, nagtawag o nagsimba Ginoo padtuon dito. Ang padtuon, ang taong matinumanon mga higala. So atong pangutanon ang atong kaugalingon. Nagtuman ka ta sa mga pagtulunan nga naas Biblia, di ka pulos tuis, mga prinsipyong tuis nga atong gigamit. Kani ato ano tuis-tuis, plain gyud na nga kamatuoran nga mabasa diha sa balaan nga kasulatan mahigala. Muna ang balaod sige no importante na atong sundon sa mga tao nga naluwas na sa grasya. Ato basa na do sa Roma Kapitulo 6 mahigala. Tanaw na to ang grasya, nagtugot ba sa tao nga magpadayon pagpakasala. Sa Roma 6:1 ug 2, nan unsa may atong ikasulti, magpadayon ba kita sa pagpakasala aron modagaya ang grasya? Muni pangutana sa uno, magpadayon ba ta pagpakasala? Kay naluwas na gutas grasya aron modagaya ang grasya. Unsa may gisulti sa Biblia? 2, palayo kana. Niara, klaro kaayo. Ang tao nga nagrasyahan higala, dili na gyud siya magpadayon pagpakasala. Magpadayon ba pagpakasala? Ingos Pablo, palayo na. Di na pwede. Kaya ang tao di ay nga naluwas sa grasya, muundang siya sa pagpakasala mahigala. Muna ito buhaton. Munang among i-advise po ni mahigala, kung ang imong prinsipyo naluwas na ta sa grasya tungod sa itong pagtuo, advisean ka na mo nga matod pa nimo nga di na may patumanon sa sugo, ang among advice, tumana higala ang sugo. Kay magkatawang yawa ana, kay mong yawa, sige, kanay imong prinsipyo kay ako gyud ka. Kaya nagpadayon ng pagpakasala, ako man. Kanya ako di malinapason man suka siudan. Magkatawang yawa ana. Niya sa adlaw sa katapusan mahigala, sigurado gyud nga itambog unya ta sa kalayos impierno. Kinsa may itambog? Mga taong nagpadayon pagpakasala. Kinsa na? Mga taong masinupakon. Pero ang taong matinumanon higala, last na lang akong basahon sa Revelation chapter 22. Sa King James Version sa English ni 22 onya sa verse 14. Paminawa akong basahon na sa King James Version. Mag-ingon din Blessed are they that do his commandments, that they may have right to the tree of life and may enter in through the gates into the city. Kinsay bulahan? Ingon niya ako binisayon. Bulahan sila nga nagabantay sa mga sugo, kay sila lamang
ang adunay katungod sa kahoy sa kinabuhi og pagsulod sa syudad agi sa mga pultahan. Bulahan ang matinumanon higala. Kung kay bulahan ang matinumanon, atong sundon unsay sugos Ginoo. Kay bisan si San Pablo nag-advise kanato. Sa unang Timoteo 6:14, naingon San Pablo nga matod pa niya, ako magatugon kanimo nga imong pagabantayan ang sugo hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. Klaro na advice ni Pablo. Di na among advice kang Pablo na. Unsa advice Pablo? Unsa itugon niya? Ako magatugon kanimo nga bantayan mo ang sugo hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo mahigala. Ipatuman ang sugo. Samtang may pagtuo ta, naluwas tas grasya tungod sa pagtuo, atong tumanon ang balaod si Ginoo hangtod sa iyang pag-abot ning kalibutan na. Nga naman, ang taong nagtuo kaniya o niya naglikay pagpakasala katong nagmatinumanon, kining mga tawhana mahigala, mauon niya ang makadawat o gante kinabuhi nga walay katapusan. Okay, ato nakita din si Brother Nelson Punay o niya ang iyang mensahe. Good morning sa tanang tigpaminaw, watching from Housing Balidbid to Minhaw. God bless. So, salamat kay Brother Nelson Punay sa imong pagtanaw sa ato nga programa niya. Ato ning lilion makadiyot na hidugang nagtanaw niya si Buyet Baliho Bangkili Lipawpaw. Okay, ato pong nakita si Brian. Okay, ni si Romil Tumakay. Niya ato pong nakita si Nelson Punay, Tristiamin Haibi, si Methel Incenso Palin. Okay, niya apod si Arta Speaker sa Mahigala. Ato nakita din si Jerry Nailon. Okay, no, wa na magitay panahon mahigala sa di pahingpit a puso ng tulumanon niya ang atong team song. Okay, magamputa. Amahan mo na sa mga langit, nining buntagang o Diyos, dagang salamat sa iyong pagpakiguban ka na mo o sa mabililhong mga pulong among napaminawan. Tabangi ang matagusan namo ning panahon na mahimo unta kami nga matinuhoon kanimo matinumanon sa imong kaubuton kay mo'y among gihandom sa pagbalik ni Hesus kaming tanan mga luwas. Kini among gisalig sa ngalan ni Hesus nga mga luwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maayong balita o kaninyong tanan ang mga suki o mga pinalanggang tigpaminaw. Sa